Ang sa kaso ka nice diha guys. Di pa ka nakauban. No. Agisuro na mas Dalton guys. Agisuroy nakatugwag una. Ang mga bantay mo nagsuroy-suroy. Yung padarita may tambasan, yung makarelax. Relax ang lugar ba? Sa gadong hangin, arga view, so ato na relax. Good morning guys! Di amis pantalan sa Maribuhok. Baskimyat ya. Gapahangin-hangin. Ay, tao. Magka-view na rin guys. Nato ra bang ibilin. Baskimyat guys. Ako kita ko hanggang view na rin. Nice. Nice ka doon buntot. Nailaghan bang takim? Sakay ta? Nailaghan pambut na ah. Pangtongko manilas ka ng suminganda ni balsa. Muli balsa. Anong ko nila guys na? Tungko man ay hukot. Butong. Nice. Sakay ka day? Lia? Sakay ka? Dami dari guys. Wala sa tararay sa uli. Wala to hangi charge. Tapos lahat to. May naskimiyat. Suroy mi. Yeah, may daghan na ni manggi. Jogging guys. Na may isang kuhan ka na. So yung na ni jogging. Wala. Nice bino. Wala, ka nice. May buntor eh. Hindi na mahagbangan sa kaniya. Isa? Isa? Pagkaatso. Kapag guys, ta. Taas siya. Padugo ka ba? Wala naman yung mga buntod naglibot. Ito ka, Kim? Ito ka? Nagmas na siya guys kay sipon. Kay hapon, grabe man yung igata hapon. Ang igata. Ha? Ang hangina ka, Sudari. Ang lami ka, guys. Yan hangpan sing gamay. Ang kaso kahangin. Labi pa sing kaso view pa sing kaso ng likod. Taas-taas ng bakla din guys oh. Naghanam na yung dagan-dagan. Jogging. Naghay na mag-jogging na rin guys kada buntag. Nice siguro na ni ugabiin kaya naghanam magsaga. Oy, yan ka view kaso. Namidan ini kabuntang pangin-hangin. Kanais ka azul. So nagbading gamato ini sirit na. Ato pa sa kanganas na friend kay basin sa magtaga ka ng dagat. Lagom ra ba na. Naday dagkong bato. Arang lipan sa nag-aabot dari. Ha? Ha? Tara guys, anong ka nice kaso? Nice kaso diha guys mag-exercise. Karong nakakadong area na Pinadakaan kaso guys. Muna pair sa muna pantalan dari sa Maribuhok. Nagsiga ano siguro lamdaga na ni kagabi eh. Grabe sigar ang daghan na. Ha? Bueng ni stay din guys eh. Pagkiyat-kiyat ko wag nag-exercise na yun. Pakit-cute na ito dyan nilakuan. View na rin. Ang ka-view ka, Zura.
maka-relax. Maka-relax sa lugar. Dari guys. Lingkod ke, lingkod ato. Okay na guys, sambat tagak ka. Uniton sa kanatos dagat. Dari kay preskog hangin ba? Ah? Oh, did. Tinga agad itong tagbay. Gawa namin dito, dito guys. Oh, man sa kimya. Tanay. Ara sa zo ka pagka-azo. Sa zo pagka-azo man. Tanay, nice da ito ah. Habag nga kuan. Bukid. Ang kaso pa nice diha guys. Nahan ko sa isang forma. Diba? Sakto dyan ang bukiran niya. Pangsagang sa kasag nga hangin ba? Guys no? Kamahupag. Mana uli? Kuan. Taron na? Ha? Uli na taon dya. Tataod. Uli taron? Lipay ka sa skimmet guys. Sa kaabot dari. Eh, suroy-suroy pa siya. Pag ganito po, isa ra may bukid dito guys to ah. Ano yung mga bukid-bukid, puro mga nagbe. Ladyo mabot siya, ang dari. Habag-habag dari sa mga likod, kay deura man. Muna siya sa kaadyo. Maka-relax dari guys. Maka-relax ang lugar. Skimyat, maro nagwakwak ibidli. Maro nagbutag buhok, palit-palit na sangin. Di pa ka nakauban. No? Agisuro na mas dalton guys. Ang agisuro ay nakatugwag una. Ang mga bantay mo nagsuroy-suroy. Natug magbatang gamatoy. Graan din. Ikaw, gakas ka na ha? Ito na ta? Nagilaay na skimyat guys. Makiglakaw na. Nalakaw na ka. Biyo pa dari tambay tambasan. May makarelax. Relax ang lugar ba? Sa gadong hangin. Naragab view. So ato na relax. Nag-erot po ko ah. Sakto lang guys, kung nakikadiit. Mas gastos itong no. So, naman mga utab, lihangaray mo na rin sa to. Hangin. Naman na yung mga bahay, dahil kilid sa bukid. Mga bahay. Di ba ni, ipok ni Kim yung Bagi ang marapa doon naman. na guys. May mga bahay na skilid. Skilid sa bukid to. Mga bahay na. Mga bahay na. Skilid. Ha? Agad na mas kimiyat. Kauna ka. Agad na magbatsing gamatoy. Mga gawaan namang ilang mga floating kuwan na ni guys. Yung floating cottage to ah. Ito ilang ipadaplin kaya basta ninjag mo kasi hangin maso ng safety. Ah. Tapos kakiliran nila ipang hugot. Ng floating cottage. Pagpili na sa kapambot dahi kaya muli na tagal-siya. Tangsak dyan. Pagpili pambot. Ah. Pagpili pambot ba? Say color? Blue. Blue? Blue kuno guys ha. Kita ba mo blue? Uy, arang naghanag blue. Ha? Pilis kimya to isa ka pambot. Kaya mang sakzan nga to. Alis siya. Ipasubay laman ang masuba. Okay guys. Larga? Hindi ko nung larga guys. Kaya dari na puno. Larga mong guna ka nga sakzan. Kaya nga kabza-kabzahan. Picture sa ko naman tita ka. Ha? Ikaw. Yan guys, nangisda buti na siya na. Nangisda be? Anong na alam? Na. Kanay ko an. Nuha ba tayo na fish? No. May fish isa.
May fish. Ito to. Napahak naman di ay. Nangakuan mo tina. Pag linog. May dari mag-jogging-jogging guys Nami dari mag-jogging. Kada puntag. Karang kadyo ka. Dakag lugar. Napazag kay hangin ka adyo. Biyo ba kay hangin? Ang kirit nagpansin ka may uglakaw. Kanais ka adyo. Hinaunang kimyat makaari. Nananaga, day. Day, hagi mong giri. Kuan. Bangka nga, kuan, o pambot nga blue. Blue man ka ha, kana. Limiro buti guys, kay blue man ko no. Ha? Limirong pambot. Lakaw, ang bakay mo sakay tang duha. Ha? Di pa nagguba. Sakdan man na, di man nagguba na. Itong kura man na sila na nagbutong. Karong di ma. Das. Bird. Sirit na si Lia. Sirit naglakaw. Tana pa to ay ilang mga floating cottage to. Padapli na nila aron di mga taban sa hangin. Ha? No di mataban sa bagay di ay. Lang floating cottage. Nice to Ato ta? Ato ba ta? Ito Tara. Ito Ito. Sakay ikaw. Hindi ka nang sakay. Laay. Laay ka? Ay, bye guys na. Kaso naguba na naman si Za. Guba ang bye. Kung mga say bye guys, magdugay basta ni dagat. Okay. Magaguba magdali ng kwas. Tubig sa dagat. Parat. Asa may tan saktan katong color blue? Itong primero man imong ganahan. Kung sa isang ganahan guys katong pambot ng color blue. Nagunawan. Na guys. Nangabok to sa isda katong toy kuan. Tao. May tataas naman sa batay sa dana. Nangabog na. Rumo ato sa isang sidlanan. Nguli na ta. Tara. Diya, ilaay na takya. A few moments later. Nanguli inag mga laagan. Diya. Ito, manghapon sa bibi. Arbas Iliya. Kim! Inag mga laagan guys. Gamang kauban ka na to man ha. Manining mata. Oh, manghapon.